Abi ani niya, uy, walupa gid ani niya, uy. Abi ay walupa, uy. Boss. Uy, nindot lang ater. Asang mataron? Buang di mo nindot ang attire nga. Nangita ko gagastuhan na yung kwarta ba, pati naghahan na, uy, tanaw. Ah, lo. Daghan yun di ay. Asa nagikan boss? Ka na kina, uy. Lahi pa na diha, lahi po na sa pitaka, bay. Ay, yatian ang kwarta, oy. Mo na, boy. Asa na pud nagikan boss? Monetize na sa YouTube. Monetize ra? Monetize sa YouTube. Ay, Pangita ko ba dito ka mag-shata ron. kata. Kaya gusto ko makuhaan ako ni kwarta, uy. Gusto ko makuhaan eh. Ay, dagana po na boss eh. Mangita taga-uban kay May gani boss, ulag hold up dire kay nung tinutindog ka dire ah. okay na mo hold up. Pinaga naman kayo. Ay, hati ay. At pakunin sila ha. Mangita taga-uban. Mangitas ako. Ika na din ang trapo deo. Hindi mo na. Kana ko na. Kaya to sana ko ah. Nagkay ba? Ay, sig. Bonus daw. Tara na, inom na ta. Naam ko biyahe karon bay. Asa pa po dapit? Davao City, biyahe ko Davao City karon. Ay, ate. Asa pa man ang mas importante sa mga? Yun na mo. Yahe. Inom boy bueng. Oh, inom na. Tara na. Dili, dila bay. Asa dapat mag-inom day? Dili ah. Kasi ka ba na to? Si Boss PG ba? Boss PJ. Dika, kwarta bay. Karon day bahala karon. Ay, pag Tara. tara. Abi dugaya burato nila oy. Dira boss. Inom mo na yun. Uy. Boss. Daw nakita na ko kaban boss. Mora na isa. Mura na isa. Mura kaya naman siguro na to. Dagdag gini kong kwarta basig. Na kuan Dagan na boss. Ipitay kayo gani. Ya, mag-inana ta dre boss. So tay. Palit ta, oy. Palit ta. Sa ni boss. Mix o premix. Di mo mandam-daan. Na 500 og skalibo na pero kaning skalibo lang ipalit. Nya ay nagkuha si Silio. Lahat na Ay dito. kapalit. Nara man tindahan daw. Yung kani pipande data na ko sa bataw niya. Ah, binag ako ah. Boss, nay bata boss, padulong diri boss. Taga mo kwarta. Dong. Lera ko daw. Julia, Dito rin dong, kay tagaan ka sa imong kan. Tagaan daw ang kwarta daw. Pampalit mo Oh. kan tuba. Buhay na kay Kwan. Ako dito. Nagkaroon kwarta dire kaya ako nang ipanghatag sa mga bata ron na yung mga agi. Sige, sige, paboto na lang itong kan. Dugaya po na ato oy. Asa ka to siya ba? No? Ah, mo to ni palit tapit day. Dali, mga 1 meter boss. 1 meter boss. Ayos. Boss, tara boss. Ay, naa naman dahil boss oh. Tara boss. Dugaya po di mo buy oy. Dugay jud boss kay. Uwaw na kay ba? Dugay, sa palit So premix sa tilaw eh. Wala akong boss, kayo na mo, nakayo. Pero pait ba? Tilaw eh. Unsa nagasimpa na. Namet. Mia oy. Ya, ikaw. Tuwad day gani ron. Pas din meron. Dali, gurot pun kay para. Dungon pa ta. Kuan. Dagdag kay kwarta dire oy. Gan pa da. Madima sila jud. Palit mo. Ano na mo? Namet. Coach game eh. Kalibat-libat. Kalibat-libat ka no. Bay, murag init na mga idre bay, murag nainitan na itong busing ba? Init na dito kay dire boy. Uhaw mo ni kayo. Tapos ba, palitag ka ba na eh? Balin dire boy. Init Tara. kay ba? Oh, grabe lang init ba kasi mahitom ko. Tara. Balin ta. Balin na tayo. Ano boss? Ay, ito ba sa'yo? init kay ito kanya boy. Pre, plaster na na ba? ba? Tama, di plastaran na din eh. Dumog pataron ba patay. Mga pataron. Dagang mga kwarta mas daw. Dunga boy, kabuang ako. Saan naman tao naman na paghurot na. Dungo, busing na. Sakis tayo, sakis. Busak. Yung mga pasang. Sa premix sila ba? Saan ito ba? Magpailot mga kabos. Wala yung ilot. Wala naman boss. Ano? Reduce na po ito boss. Endorse? Reduce boss, reduce. Sipa kay mix of premix ay matay la nagay ba? Endorse ka. Ano ko? Test ganina, sa kalibo. Sa kalibo na po karon. Ay, wala po po ang sinsilyo na. Dito na nabili. Sige, sige boss. Boss, dara boss oh. Tenders. Boss, gamay na lang boss.
Dunga pa ta, dili na. Hindi na makaya, boy. Ulit na, boy. Dawa, mo ulit ta. Ay na, boy. Ay, Ito sa lang ni boss. kapag na, oh. Nakaihi na na, oh. Tayo, mangingi man. May buto ng mga suti na na, boy. Yato na, boy. May gamay naman nag-dosage ni Day. Ikaw ni bala na, boy. Dala na, boy. Tubti ka sa inyo. Hey, katod ka, boy. Oh, kaya na. Karo nga, boy. Boy. Tubti ka sa inyo, maragubog na ka. Baho, mga panghigod. Ay. Ay, hindi mo sabihin ng bahay. Tubti ka. Asa dadapit yung balay Day. Isa unahan. Silingan na dito. Sabi, baka, ay, dire, di mong balay, ha? Bye! Hindi gawin na ba? Asa naman na napit na What's up, mga ka-ebor? Shoutout din ako kung idol nga gwapa, no? O kang Busprox, Totong Solis. O kang Saskia Suico. O kang Altea, o kang Asriel Hamel. So, na zoom. Shoutout po kang Julina Gilario. O shoutout kang Angel Barreto. Shoutout sa inyo, ha. O shoutout po sa mga videographer nga si RB Hawod. Albiawon. Shoutout sa'yo. ka na nag-shoutout. Shoutout to, dito lang ako man. O subscribe mo sa mga YouTube channel. Balay. Thank you mga ka-4 kay nabasa na ang mga kauban.